mas naglabaw jud ang akong pag-love sa client kumpara sa mas makaginansya ko sa ila. If malipay si client, malipay man sad ko. Kidding aside, naabot na ta diri sa Siquijor. Naimbitaran day ta dito sa may Enrique Villanueva at exactly mga alas 10:30 siguro sa buntag naabot mi sa Enrique Villanueva. And timing kayo nakita sa namo nga nag-set up ang sounds. And baoto nagtanaw-tanaw na lang sad mi, and well gatanaw-tanaw mi, nag-enjoy na lang sad mi sa view kay kinsa may dili ganahan mo tan-aw sa view diri sa Siquijor nga maski bisag asa ka mo adto daghan man ang magandang tanawin. Ani di ay nga time kay wala tay accommodation, so aircon gihapon natong gikatulgan, and most importantly safe ta kay naata sa ilang munisipyo na tog. Sa kagabi na mo kakapoy na tog na lang jud mi tibuok adlaw, ni mata na lang may para man ni hapon. Mao day ni dagway sa tong venue no, ug unsa siya kamingaw pagkabuntag ingon ani sad siya kaaligre ini kagabi The food is now served ug mao to nangaon na sad may pagtaod-taod. After nako kaon kini balik dayon mi dali-dali dayon sa amo ang kwarto didto sa munisipyo kay nag-andam-andam sad ko ginagmay sa akong set.